made for your glory, and we worship you. Yes, we worship you. We are your people, made for your glory, and we worship you. Yes, we worship you. Yes, we worship you. May buntag mga igsoon ug happy Lord's Day sa tanan nga mga kigsuonan diya sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios, ug I hope matag usa nata sa atong panimalay ug andam atong kasing-kasing hunahuna pagpaminaw diya sa pulong sa Ginoo ug atong kaugalingon ingon man usab kanunay nga gihatag sa atoa nga mga pulong sa Dios nga diin sa matag adlaw mahimo kita nga dunay kausaban ang ato ang kinabuhi ingon nga kinabuhing Kristohanon. So nini buntaga ablihi inyong Bible. I hope nga naamoy mga Bible diha matag usab bisan pa man naglingkod ta diha. So ablihi inyong Bible diha sa Titus chapter 3 verses 1 to 8. So mga pulong sa Dios atong pagabasahon. Pahinumdumi ang mga magtutuo sa pagtahod, pagsugot sa mga punuan, sa mga anaa sa kagamhanan, andam sa pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Tambagi sila nga dili magsultig daotan kang bisan kinsa, kun dili makigidaiton o magkighagalaon o kanunay nga makigpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao.
Kay kita usab kaniadto mga buang-buang sukihan o masalaypon na ulipon kita sa mga kailibgons o sa tanan nga mga matang sa kahilayan o nagkinabuhi sa pagkadautan, pagkamasinahon og uban nga nasilag kanato og ato usab silang gikasilagan. Verse 4, apan sa gihatag o sa dihang gipadayag na ang kaluoy o gugma sa Dios nga atong manuluwas, kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas nga nahimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Kay madagayaon gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manuluwas. Verse 7, aron pinaagi sa iyang grasya ang Dios mag-isip kanato nga matarong og aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Verse 8, og matuod kini buot kong hatagan mog talagsaong pagtagad kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios manlimbasog paggamit sa ilang panahon, pagbuhat sa maayo kini maayo og malampuson alang sa tao. So mo ni ang pulong sa Dios nga atong nadungog og ato kini nga pagkaon sa espirituhanon nga bahin og ayop matag usa naga sunod og nagapatalinghog niini. Kini siya usa ka pagkaon para sa atong espirituhanon aron ang atong kinabuhing Kristohanon kusgan, tambok og himsog og aron makalahutay, makabarog ta nining kalibutan na hantod sa pagbalik ni Kristo Jesus. So magampo ta. Kanimo gamhanan og balaan nga Dios. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga among nabati karon. Kining pulong nga dili sulagma sa among kasing-kasig una-una nga among nadungog. Kini magpabilin o Dios nga aron mabag-o ang among kinabuhing Kristohanon. Aron o Dios amo usab Ginoo, makita og mailhan matagamtaman din ang panalangin gikan diha kang Kristo Jesus nga mao ang grasya gihatag sa Dios. Among maangkon og mabati namo nga din ikaw o Dios kanunay naghatag kanamo kadaogan. Salamat Amahan nining orasa ug salamat nini buntaga. Kami nagakahiusa sa pagsimba pagdayeg diha kanimo in Jesus name. Amen. So makausa pa daghang salamat sa matag usa sa inyohang walay puas o pagpadayon sa pagsimba bisan pa man niata sa pandemic o wala tay face to face nga pagsimba panagtigom apan diha sa atong mga pag-ampo gikan sa atong panimalay, gikan sa ato ang kasing-kasing gihiusa sa Dios tungod kay ang atong mga tumong ug katuyuan mao man ang pagpasidungog, pagsimba ug pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Sa atong kinabuhi aning kalibutana kita usalaman yun nato nga nahimo nga tinuod gayud nga sumusunod diha kang Kristo Jesus ug kini siya sa imong pagkatinuod o sa imong pagkasumusunod diha kang Kristo. Dili nimo ni mahimo pinaagi sa imuha nga sa imuha nga kaalam, pinaagi sa imuhang pagpaningkamot kundi mahimo nimo kini pinaagi sa grasya o gugma sa balaang espiritu sa Dios nga maghatod kanato nga madaogon kanunay sa Kristohanong kinabuhi. So daghan salamat diha sa inyong pagpaminaw, paghatag og panahon sa pulong sa Dios nga ato nasab nga paghisgutan karon. So happy Lord's Day sa tanan once again nga diin mahimo na sadta nga nakapahimot ngadto sa Dios sa tanang adlaw. Atong gigahin ang ato mga oras sa tanang buluhaton apan kani adlaw gigahin nato para sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. So una sa tanan, si Titus usa ka Hintil o Gentiles nga nagkabig sa pagkakristohanon. So gikan na sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Paul. So usa na siya nahimo siyang kauban diha sa pagsangyaw o bisan pa man sa pagtudlo diha sa tanang mga Kristohanon o to nahimo siyang katabang o kauban
diha sa pagsangyaw pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo diha sa Crete. So nato aron nga ang tanan nga mga Kristohanon, ang tanan nga naa diha sa iglesia sa Crete, aron matudluan unsa ang kinabuhing Kristohanon, aron sila mahimo gayud nga matul-id ang ilahang kinabuhing Kristohanon, ilabi na sa ilang pagtuo diha kang Kristo. O nya ang ilahang consider dira siya ang sa ilahang kinabuhi kining pagtuman pinaagi sa balaod apan isuon yun sa kining mga tawhana, bisan kini sila nakadungog na sa wali ni Paul o diha sa nakaila diha kang Kristo Jesus o midawat sila diha kang Kristo Jesus, apan sama sa gyapon ilang kinabuhi badlungon o unsa ba diha nga makita nato diha sa ilang Kristohanon nga doon na pa'y pagpanultig dili maayo sa usama sa dili Kristohanon. So nining pagiha kinahanglan nga masayod o tudluan nato o masayod nga unsay maayo unsa ang Kristohanong buhat. So niini nga buntaga akong gitagaan kinig tema Christian life doing good deed. So mo ni siya ang usa ka butang sa usa ka Kristohanon. Kung usa ka Kristohanon kinahanglan nga nagkinabuhi ka sumala sa kabubuton sa Dios o Kristohanong pagkinabuhi. So mo ni siya ang ato ang hisgutan. So nining buntaga dunay duha ka kinaiya sa tawo nga angay nako nga ihatag o ipadungog diha kanyo kining kinabuhi sa dili Kristohanon o kinabuhi sa tinuod nga Kristohanon. Nganong gibutang nako ni kinabuhi sa tinuod nga Kristohanon tungod kay daghang mga Kristohanon nga nakaila diha kang Kristo pero ang kinabuhi dili tinuod. So hisgot ang tinuod kana nga nagasubay o nagasunod diha sa kabubuton sa Dios sa pagtuman sa unsa gayud ang gisulti sa Ginoo diha sa Biblia alang sa atong kinabuhing Kristohanon. So kini siya si Titus usa ni siya ka nahimo nga sama kang Paul nga tinuod gayud nga ni-respond diha sa ebanghelyo ug na tinuod siya yang pag-respond diha sa ebanghelyo nahimo siya nga usa ka magtutudlo pagbadlong busa gi hatagan kini og usa ka pagtagad nga tambagi sila nga dili magsultig daotan kang bisan kinsa kon dili dinayuton og magmahigalaon og kanunay nga magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao. So kana sila mga Kristohanon, pero ang ginatawag na nga tinuod nga mga Kristohanon wala silang kinabuhi nga naman kay naa pa sa ilahang kinabuhi kini ginatawag bitaw pagkabadlungon. So usahay diha sa ato ang katilimban makita nato nakaila sila kang Kristo, midawat sila diha kang Kristo apan sila nga kinabuhi nila nga ilang gikinabuhi sa tanang adlaw dili makita ang tinuod nga Kristohanon. Busa dinhi sa Book of Titus gihatag alang kanato nganuman pagpasidungog o pagpaamgo sa atong kinabuhi nga sama kaniadto sa ang mga hamtong makita nato ang mga hamtong nga lalaki, mga hamtong nga babae, sila hinuon ang mudala sa mga batanong lalaki, mga batanong babae sa pagbuhat sa mga daotan nga dili gayod makapahimuot sa Dios. Pagbuhat sa mga buhat nga dili makapahimuot sa Dios kini siya nagatudlo sa mga kalibutanon nga naa sa ilang kasing-kasing puno gayud sa pagkadaotan. Kung misgo tagwa puno sa pagkadaotan, dili lang kay daotan nga usa ka murder, daotan nga usa ka katulisan, kundi daotan atubangan sa Dios nga ang imong kasing-kasing layo diha sa Ginoo. So mo ni atong hisgutan karon. Usa ka tawo kinaiya sa tawo nga dili Kristohanon o usa ka kinaiya sa tawo nga tinuod Kristohanon. So ato makita mailhan nato. Bisan pa man sa ato ang diha sulod sa atong panimalay, diha sa atong community makita nato kung unsa ang kinabuhi sa dili Kristohanon o unsa ang kinabuhi sa dili Kristohanon atong madungog sa matag adlaw. O nato tanang adlaw ato ni siya nga madungog kaning kinabuhing dili Kristohanon. So ang kinabuhing dili Kristohanon una sa tanan magpataka na siya sulti,
init og ulo, dali nga masuko, o sa iyang kinabuhi nagatudlo siya ngadto sa mga batan-on sa kailibgon sa mga butang nga niining kalibutana, ug dili kini nga kaning mga butanga ilang gihimo wala gayud mahimuot ang Dios. Sumo na ang kinabuhi sa dili Kristohanon, kaning mga paglitok og bad word, kay kani siya mo sa ni ka mga butanga na habit sa ilahang kinabuhi gikan sa pagkagamay o inuntaw gikan siyang pagkabatan-on hantod nga naabot ngadto sa hamtong. So mailhan nato. So dunay mga Kristohanon usab nga matawag natong Kristohanon nga nagkinabuhi pa sama ni ini. So diha niya na sa ilang kinabuhi nga gitawag sila Kristohanon, mo na gitawag Kristohanon apan dili gayud tinuod nga Kristohanon. Kay unsa di ay ang tinuod nga Kristohanon igsoon. So ato sad nga makita, mailhan nato kung kining tawhana tinuod nga Kristohanon kay naa diha sa iyang kinabuhi ang kalumo, maghop o kini nga iyang pagpaubos, iyang kagalingon. So diha compare nato ngadto sa usa ka butang nga dili Kristohanon, ang dili Kristohanon ang naa siyang kasing-kasing nagatudlo ngadto sa tanan nga mga katawhan, labi na sa mga lalaki o babae nga mga batan-on, nagatudlo og dili maayo nga kinaiya, nga dili makapahimuot ngadto sa Dios nga nakahatag hinuon kini kapandulan sa uban nga mga Kristohanon siya. Kini sila badlunga, tudloi sa maayo nga mga butang ug tudluan sa Kristohanong pagkinabuhi aron ang ilang kinabuhi kahimut-an ngadto sa Dios. So daghan maato nga ma-identify nato makita nato diha kung mutan-aw ta diha sa society o bisan pa man diha sa atong sulod sa panimalay, kung unsa o kinsa mga tawhana nga nagkinabuhi pa sama niini, sama sa dili Kristohanon. So aron ang Dios nga atong amahan og Ginoong Hesukristo nga nagahatag kanato og kaluwasan og naghatag kanato grasya kalinaw, kita nga nagatuo diha kang Kristo Jesus, kita nga nagasunod sa kabubuton ni Kristo, kinahanglan nga imo silang tudluan, imo silang badlongon, katong nagasulti o pa masakit nga pinulungan, katong hilig makigbingkil o kaning kinabuhi bitaw, kaning attitude nato nga masinahon o maluibon, nga mga pulong, kana siya nga mga buhat o gawi kinabuhi, kana siya dili na siya tinuod nga Kristohanon. So usa ka butang nga ako kining gihatagan karon nga ang Kristohanong kinabuhi magapuyo diha sa kinabuhi subay kang Kristo. So akong gitagaan ko ning tema nga Christian life doing good deeds. So mo na siya ang Kristohanong kinabuhi igsoon nga diin ang Kristohanon nga pagkinabuhi magasunod o magasubay diha sa kabubuton ni Kristo, sumala sa Biblia, sumala diha sa pulong sa Dios nga atong gibasa. So dunay duha, kaning duha ato kining mailhan og ang una og ang dili Kristohanon ug ang ikaduha mao ang tinuod gayud nga Kristohanon. So ang tinuod nga Kristohanon naa sa iyang kagalingon ang puno sa pagpasundayag, puno sa pagdaig, puno sa pagpasalamat, og kini siya kugihan nga maampuon, o kining tawag nga mainampuon. Ngano man ang imong pag-ampo man siya ang imong pag-communication ngadto sa Dios. Ikaw nagahimo ka bag-o nga pagpasalamat ngadto sa Dios. Kumusta igsuon? Sa pagmata nato ganihang buntag nga nakahuna-huna batadayon nga karong adlaw mao ang adlaw sa pagsimba, pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Or kung wala pa ning pandemic, naa nata sa diha sa iglesia nagkayusa. So ato batang na sa atong pagmata nga nakahinumdum ta niini, ato bang napasalamatan ang Dios aning adlaw? Bisan katong pulong nga nagahisgot nga Ginoo, salamat sa kusog nga imong gihatag aning adlaw. Salamat sa bag-ong kinabuhi nga imong gidugang aning adlaw, nga kaning adlaw makapasidungog na sad kami diha sa pagsimba, pagdaig sa atong buhi nga Dios. So mao na siya ang usa ka butang, usa ka kinabuhi nga Kristohanon o tinuod nga Kristohanon, puno sa pagpasalamat,
puno sa kinaiya nga maghop malumo o inato pagpaubos, humility diha sa imo nga pagkinabuhing Kristiyano isa naa diha sa imong kaugalingon igsuon nga naman kay aron makita kini ngadto sa atong mga isig ka magtotoo nga dili tinuod nga Kristiyano o makita bisan pa man diha sa atong syudad sa society palibot diha makakita diha sa atong kinabuhi nga tinuod gayud kita nga Kristiyano ug unsa gadi ay ang nahitabo sa tao nga tinuod nga Kristiyano ingon dia sa Book of Galatians chapter 5 verse 22 to 23 nga ang tinuod nga Kristiyano magpakita do na siya gugma kaluoy pagpaubos kining gitawag gentleman ginahigug kaniya nga kinabuhi nga tinud anay gayud o dili kini pinaagi sa iyahang kaugalingong pagpaningkamot kundili pinaagi gayud sa grasya kang Kristo Jesus nga gihatag alang kanato ug ato kining nagkinabuhi nganuman kay ang pulong sa Dios magahatod kanato nga lig-on o dugang pagayod nga excited sa pagpaminaw sa pulong sa Dios pinaagi sa atong pagbasa, pinaagi sa atong mga pag-ampo o pinaagi sa atong pagpasalamat sa Dios ang Dios kanunay magabubo sa mga panalangin sa kinabuhing Kristohanon. So mo ni siya ang usa ka butang nga atong makita o mailhan nato nga diin ang imong kinabuhi karon igsuon ma-identify nimo asa man kadapit nga asa ba kadapit nga kinabuhi niini sa kinabuhi nga Kristohanon o kinabuhi nga dili Kristohanon o kinabuhi nga tinuod nga Kristohanon. Kung naapata sa kinabuhi nga Kristohanon, I hope sa sunod na adlaw, sunod bulan o sa tanang oras mahimo na siya nga nagapuyo diha sa kinabuhing tinuod nga Kristohanon. Kaya ang tinuod nga Kristohanon igsuon kani siya bisan diha sa imong kagalingon ikaw mismo ang mubadlong diha sa imong kinaiya. Kani gitawag natog habit diha sa imong kinabuhi igsuon nga gikan sa imong pagkabata-on hantod karon nga hamtong ka na nahimo ka nga bag-o nga kinabuhing Kristohanon. Muna siya ginatawag og tinuod nga Kristohanon. Ang imong pagkinabuhi igsuon makahatag og panalangin sa tanang mga katawhan nga nagsud-ong nagatan-aw diya sa imong kinabuhi karon igsuon. So bisan asa ka insa baluna og isulob kining kinabuhi ang tinuod nga Kristohanon bisan asa ikaw muadto sa imong nga trabaho sa imong nga mga asa man diha ang imuha nga duna kay mga meeting sa imuha mga business o sa imuha diha nga unsa ba diha ang imuha nga gi-applyan sa imong kinabuhi ang ipakita igsuon nga diha sa tinuod nimong Kristohanon makita diha sa tanang mga katawhan nga ikaw lahi ngadto kanila. Lahi ka sa dili Kristohanon, lahi ka sa mga Kristohanon kay ikaw tinuod nga Kristohanon nga nagatuman diha sa kabubuton sa Dios. Ug daghang salamat sa pulong sa Ginoo nga karong adlaw naatay ginatawag nato ma-check nato ang ato ang kaugalingon. Naatay mga part diha sa ato ang kaugalingon sa atong kasing-kasing nga kinahanglan pa nato nga i-change na siya. Kinahanglan pa nato nga iampo sa Ginoo. O pinaagi sa balang Espiritu sa Dios magahatag kani siya kabag-uhan diha kanimo aron ipangandoy igsoon. I-desire diha sa imong kasing-kasing nga ikaw mahimong tinuod nga Kristohanon, mahimo ka nga panalangin sa tanang mga katawhan diha palibot sa imong panimalay nganuman aron ang tanang mga katawhan mabless pinaagi diha kanimo ug sila mahimo usab nga sama diha kanimo aron sa pagbalik sa Ginoo kitang tanan magkayusa nga malipayon uban ang gugmag grasya sa gahom sa Dios nga naa kanato. Kay dalaygon ang pulong sa Dios kaning orasa nga magapabilin ta nga may nampuon diha sa ato mga kaigsuonan diha sa agape ug sa ato mga kaigsuonan nga mga Kristohanon natay mga support nga mga prayer ngadto kanila. So dako kog mga tinguha mga pag-ampo ang atong pagtuo ug pag-alagad ngadto sa Dios nagpabilin karon nga matinud-anon ta nagpabilin nga buhi o active diha sa atong kasing-kasing nga naman kay maabot ang panahon nga magkahiusa ta magka lamanohay ta
magkakita ta sa matag usa, makita nato ang mga tamis nga pahiyom ingon nga tinuod gayud nga Kristohanon sa pagsimba ug pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Kanimo gamhanan ug balaan nga Dios, salamat diha sa mga pulong. Salamat kay anaa ka nga Dios, nagahari kanunay sa among kasing-kasing. Tudloi kami Ginoo unsaon namo pagkinabuhi nga tinuod nga Kristohanon. Tinuod nga sumusunod diha kang Kristo Jesus. Pinaagi sa imong mga pulong, pinaagi sa Ginoo, sa imong balang espiritual Dios, magabag-o sa among kasing-kasing hunahuna. Dili na kami manulti og mga daotang mga pulong. Dili na kami mubati kasina, dili na kami mubati og pagpalabaw-labaw sa tanang makatawhan, kundi anaa sa among kasing-kasing una-una ang pagpaubos og kanunay kami nga magahatag og pasalamat og komunikasyon ngadto diha kanimo Ginoong Hesus. Busa dalaygon kamahan niini nga adlaw, panalangini gikan sa mga batan-on hantod sa mga hamtong nga kaming tanan magakahiusa sa pagsimba o pagdaig diha kanimo nining orasa ugad. Kung mapag-ampo akong gisalig diha kanimo, pinaagi kang Kristo Jesus nga bugtong manuluwas. Amen. So dahan salamat. I hope magpabilin ta nga minampuon o pabilin ta nga puno sa pagdaig pagsimba sa tumboy nga Dios.